Lakang aron minus-minusan ang pag-alis nga sa baho sa inayawan sanitary landfill, gisugda na. Karon lang hapon na nag-inspeksyon ang sentro o DPS sa landfill aron makurihan ang mga sayo pang sa pagpadaga nini. Si Luan Mironduna adunay exclusive report. Misaka sa labayanan sa basura sila si Konsehal Nida Cabrera o Roberto Cabarubias aron masusi ang kahimtang sa landfill. Ilang gipasabot nga aduna pay bahin sa landfill nga wa pa magamit ug mamahimong didto sa dapit ihuwad ang makolekta mga basura. Gidugang ni Cabarubias nga mopahigayon sila og sampling sa ipasirit nga chemical nga mopatay sa baho. Samtang gisugda na sa Cebu City Environment and Natural Resources o sa Department of Public Service ang paglista sa mga basurero nga magsilbi unyang waste pickers. Hatagan sila og ID ug mga protective gears. Isip pagtuman sa lagda sa Environmental Management Bureau. Kini enzyme, good bacteria ni sila, nya mo ni mo patay sa bad bacteria. The same time kung naa ning enzyme, ang atong mga fresh garbage, ang iyang pagdecompose na madali. But in international kaniang guidelines, gi-acknowledge ni ang mga informal waste picker but mo go into kuan sila proper procedures. Samtang ang Environmental Management Bureau sa DNR7 may pasabot nga taliwa sa mga violation sa landfill. Wa pay closure order nga giluwatan. Gipasabot ni Silveron nga gawa sa pagmonitor sa mga kalapasan, trabaho usab nila ang pag-abag sa LGU nga matuman ang ilang saad nga masulbad ang mga problema. It's also our role man nga to provide technical assistance. So dili lang kay nag-identify ta sa problem but we give the LGU also their part to comply. Midugang si Silveron nga pwedeng mudangop sa Visayas Ombudsman ang mga reklamante. Samtang gisuroy sa GMA News ang pipila ka mga establishmento sa may South Road Properties. Duha sa mga kawani sa usa ka mall nga nadistino sa Maintenance Department mitataw nga nahanaw na ang baho gikan sa landfill. Nung last 2 weeks sir, wala na medyo sir. Huldi gisa ang baho gido unsang oras sa kasagaran man nimaw. Dili sir kanang tagsara siya sir, once ang hangin mo ari diri padung sir, baho kayo. Mausad sir. Kanang nasa ang kanang panggabi sir ba? Ang hangin mapak diri. Mao gyud baho gyud sir. Depende sa hangin. Oh, depende sa hangin sir. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.